nakakita man si Esteban, ang lingkod, katindog man. Masahon na ko na to. Buhat City 55. Sige, basahon. Pagkatawanan, tinuod niya daw yun eh. Apan si Esteban. Oh, kani, speaker. Hello. Oh. 55. Hmm. Apan si Esteban na puno sa Espiritu Santo mitutok sa langit o nakita niya ang himaya sa Dios o si Jesus nga nagtindog sa tuo sa Dios. Oh. Nakita niya si Jesus nagtindog. Ikaw Pedro galing ko, nasa may tinoor, gatindog galing ko. Ako na, joke mo na, no? Pero ang tinoor dani, inani magunang hitabo. Sumala sa buha 1:9, nikayab si Kristo o isugat siya sa panganod. Pasahon sa buha 1:9. O sa nakasulti na siya ni ini, samtang nagtanaw sila na isa siya sa kahitasan o gibayaw sa usa ka panganod, Bayaw sa usa ka panganod. hawa sa ilang mga mata. O mo to'y kaputos niya na. Mao nga, wa man sila nakakita, ako may nakakita. Kay bisan gani si Juan Bautista ni uli na ko nga usa ka tulo sa tubig. Mao nga katong lawas ni Jesus pag putos ana sa panganod, nahimo siya ng tubig. Tubig na si Jesus. Ngunit lisod kayo, perting lisura. Layo kayo sa kumon nga huna-huna sa mga tao, bahin ng Jesucristo. Una, si Jesucristo, una nila nilapos yung panganod. Ni kaya ko. Nilapos panganod, ni atos unas pituon, ni abot dito sa langit, sa mga langit. Dili na. Kaya ako'y ipakita nga kana si Jesus, nahimong tubig. Pariha ni Juan nga Bautista, nahimo siyang tubig. Niuli siya nako nga nahimong tubig na purting pagkatinawa. Busa ang atong tuyo sa kalibutan, pagtugan mas tinuod, ang atong isulti, kana ra yung tinuod. Sama ani, di maninilatuhan, kaya ang ila mulingkod man dito. Nahimo mang mulingkod man dito sa tuong kamot. Literal. Muna ilaha. Pero pag abot sa panahon nga kanang Kristo na to, tinis Pilipinas, nanabay power sa material. Kay ang hukom ko din animan, ang magbuhat og dautan papadayon na. Ang magbuhat og matarong, pabuhatas pagkamatarong. Ang magbuhat sa pagkabalaan, pabuhatas pagkabalaan. It means ayaw, dili na to ano ng tao, kanang siya anak, kanang bitang imong pugson. No? Tagaan siya kagawasan. Kung mutuo ka nga, dunay life after death, dito ka. Dito ka mabuyo ka ng panuna. Di mamatay dito sila. Mamatay ito kay life after death mga ilaha. Kadtong mutuo nga pagkabanhaw physical, may punto na to. May punto. Yeah. Pag-abot sa panahon, wa man sila makita. Kay ang buhi may makita. Mao nga, doon ay prophecy dayon ako nga kanang pare muyugpo. Kanang nga pare sa Pilipinas, Christian priest. Muyugpo na to na, mo tuo o ulahi. Mao nang matuman ang gingon ni Kristo, daghan ang nag-una nga unya mga ulahi. Kay una sila, sa kalibutan. Pero maulahi kay di man pusis to believe man. Kana bang wa nay lain kasangkuan. No? Walay lain silang maduol, wala na.
dito pa na sila mo hinay og tutok kay kani magong buhat sa Ginoo diri sa kalibutan. Not only istorya na ni Fred sa simba-simba dili na. Uban na ni sa buhat. Mao gani nga ang iyang saat pahiran niya ang tanang luha sa mga pobre. Kay kanang buhata mo nay usa sa way, usa sa paagi, usa sa ilanan nga kanang mga tao mapayugbo dito ni Kristo, mapanay pa na. Munang karon samtang gihulat na to ang panahon, ipadadaan o pangulo ng mga kawatan ang atong nasod. Ipadadaan kita pangulo nga kawatan, mga opisyal sa gobyerno nga kawatan, Ginoo may kapadala. Ginoo kapadala sa kalisang kagubot sa Pilipinas, kalisdanan, sa mga kawatan sa atong gobyerno, Ginoo kapadala. Sa toyo, aron nga pangitaon sa mga tao ang mga pangulo nga dili kawatan. Pag-abot sa panahon, mura pag-gitrain sila sa Ginoo karon. Ang mga tao gitrain. Ikuha na nga inani gipakita sa Ginoo ang batasan sa mga opisyal. Inani na tanawan ninyo. Gasunod ang gobyerno sa Dios ani. Pag-abot ani ang gobyerno sa Dios, kanang opisyal diha na to, lahi kayon sa ilang opisyal. Kay ang atong opisyal sa gobyerno, dunay usa lang katingog nga gisunod o ang action ana para sa mga tao, dili para sa iyahang kaugalingon. Dili sama karon nga dunay mga senador nga bilyonaryo na, dunay mga kongresman nga bilyonaryo na, pero ang probinsya ni mismo pobre ang mga tao. Dunay mga senador na sila, bilyonaryo na, pero ang mga tao sa ilang gipuy-an, lugar pobre, dili yan anak. Kanang senador na to, nga bilyonaryo, kanang po mga tao na bilyonaryo, tanan sa probinsya. Dito pa ni, mahigmata ang mga tao, wala ina. Dito pa sila kahibalo nga, ina nila ina. Kuning singgit na to, bisan iro maminaw. Bisan iring maminaw. Kay action speak louder than words. Makita na ba? Ang ato bang gisulti, makita na. Dili puro rasangyaw. Kung pananglit inanira, bisan pag mga gisi ng simod na to, dili niyaw-yaw. Tubagon ra po kanila niya. Pero pag abot sa panahon kung mubuha ning buha, kanang imong gitanong, nagtanong man ta karon diri. Kung muturok na dahil mahimo ng kahoy, makita na sa mga tao ang atong gisulti. Muabot tayo ng panahon na dili na atong baba mo'y magsulti ang ato ng buha. Muna karon ang tuson lang nato ang mga BIBI. Natural man eh. Sa Managua karon. Daghan magmutulisog na to. Siya. Ang obispo! Iya sila, ano man niya mo? Ilang obispo, malagi asawa. Sila. Sayop na inyong Pangulo. Ano man? Daghan mga asawa. Sumalas sa sulatan ang obispo magpatunog. Hawa man niya mo. Sayo po. No? Ano ba ninyo? Kinanglan ka mo po magita sa katarungan nga. Kanang inyong katarungan diya sa Facebook, dula-dula naman na. Kay kaning kalibutan, drama mani. Kung sila kalibutan, nga drama. Kaya ang ila di mag-drama. Di gani sila mutuo nga ang kalibutan scripted. Di sila mutuo. Pero mutuo sila nagipanag na nga dunay gubat nga mahitabo. Mutuo sila na. Pero di sila mutuo nga kanang gubata inig-abot
tungod na si panagna. Ang uban pong mga Kristiyanos motuo po. Ingon din na, hala, galino karon kay naisulat. Di, sa to pa, mao nga naglino kay naisulat. Mao nga nagkumat ang nasod versus nasod kay naisulat. Meaning, scripted ning kalibutan. No? Kuta-kuta. Iyang kuta, iyang kuta, iyang kuta, iyang kuta, akong kuta. Kuta-kuta na. Pareha sa Katoliko Romano, ang ilang kuta, mao ang pasundaya sa kinabuhi ni Jesus dito sa krus. Munang dili ka mo kamay na nung nabuhat sila anak, kasama ng mutuo silang larawan, dili ka mo kamay. Bakoy mo ribatil anak, apas mo sila. Kay ang ilang na dito nga teksto, katuman, ang Diyos nagsugo pagpakulit o mga larawan dito sa templo ni Salomon. Mautana, kaya ang Diyos nagsugo man sa pagpakulit sa larawan dito sa templo ni Salomon. Kanang larawan nga na ninyo, kisay kasugo. Ang Diyos po, kisay kasugo. O ya katong gikulit, katong gakulit dito, o kang nagkulit sa inyong larawan, o ba? Pareho, dili. Kamoy na kulit. Pero dili na kay kana debate man na. Kanang debate di kaya na to. Kay ang tubo ni Kristo sumala sa Juan 19, Juan kapitulo 20, versikulo 19, basahon. Juan 20:19. O sa pagkaswamsong na atong adlaw, ang nahaunang adlaw sa simana, samtang tinakpan ang mga pultahan sa dapit, diin dito ang mga tinun-an tungod sa kahadlok nila sa mga Hudyo, si Jesus mitungha o mitindog sa ilang taliwala o miingon kanila, ang kalinaw magauban kaninyo. Ang kalinaw magauban kaninyo. Diri sa King James Version, ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang gibilin sa Ginoo nato mao ang kalinaw. Dili kay ang apostol lang. Dito ni nagsugot sa mga apostol, ibilin sa Diyos ang kalinaw. Ang kalinaw, ibilin ko kaninyo. Nang kay, sila man ang haligi sa tinuuhang Kristiyano. Kung ikaw, nahimo kang Kristiyanos karon, apil ka sa tahas, diha sa gibilin nga kalinaw. Mao naa nato kita karon ang mikir sa kalinaw. Tanan nga mga Kristiyano, Katoliko, Romano, mikir o peace. Tanan mga Protestante, mikir o peace. Magbubuhat na sila sa kalinaw, kaya ang gibilin din kalinaw man. Ingon si Jesus, ibilin ko kaninyo. Ang kalinaw, ibilin ko kaninyo. Naa nato na ng mga Kristiyano. Wala na mag-hiskot kon unsay tinuuhan nimo sa Badista ba ka, Katoliko ba ka, unsa may imukan niya. Wala na mag-hiskot niya kay generally na nga pagkasulti. Mao kanay mangimbabaw sa tinuuhan nga Christianity. Kalinaw. Kung debate, walay kalinaw. Pareha itong debate nila ni Pellegrino sa Badista, nag-unay na silang debate sa kapilya. Pero yung debate nila, wala na, dila na may litrahan. Ay ang ilang rason nga si Kristo nagdibate ba dahil? Nangatarungan naman to. Nangatarungan lang siya sa mga atake sa mga Hudyo. Dili nagpirmahay sila kay magdebate sila sa tubangan sa Sanhedrin. Nangatarungan lang siya kay wa man siya tuhi nga Misaya siya. Wala nila dawaka. Kay
nangasuko itong mga Hudyo gani ni Esteban. Sadya nga, niingon si Esteban, kamo, gibilin ninyo diha ang kasuguan, pero walay ko sa inyong lituman. Pwedeng sa buat mga saserdote, kay murag gusto niya na kilawon si Esteban. Okay, kung kamo, inignon mo na, insulto ko na ninyo. Kamo, huwag mo katuman, bisa ko sa way natuman ninyo. At pwedeng subuan nila. Na kay tinuod man to, mawagin sila nakatuman. Mao nga katong saserdote ha, giilisan. Imbis na ang saserdote nga giumol sa Dios dito sa panay ni Levi, giilisdan o mga saserdote nga gikan sa panay ni Juda, dili na sa kang Levi. O ang pangulo ng saserdote ha, si Kristo, dili na si Levi. Ha? Ha? O, si Hesus Kristo. O, mo'y pangulo sa Juda. Mo'y pangulo sa saserdote. Ina na. Munang kita, kung parte na po sa inyong akong tapit nga nung tulo akong mga asawa daghan walong kabuok mani patakahibalo asa ni magagikan ni uban ani basta kay nakita na silang tulo siya wala tamag kuan na ha wala ta nila namayad og tag 1 milyon para musugot. Kunya, pon ato ning itago-tago hadlok dai ni pamation. Kay mura man dai tani o wala motuo. Nadili na ko itago. Ang patamayon na to. Basta kita kanunay ka nga mag-ampo o mag-ambing. Mag-ampo, niya mag-ambing po sa itong lawas. Dili kay pasagad-sagad kita, no? Kayo, mura na mo o kuan, kani, supra na kayo yung material. Lapaw na yung material, yaw. Kinanglan balance kita kanunay. 50% ang material, 50% spiritual. Balance nila. Kaya kung mula po ang inyong material, mula po ganina, lisod na lisod. Labaw ang inyong material, ang inyong spiritual, ubos, 40%, 60% material, ya, dunay katalakman, lisod kayo ninyong pagsakay sa kaluwasan. Una nga, magabi, di pa ka matulog, bubasa yun. Sa mga tulog lang kapi, basa. Atong kapisaduhon o mayo ang kasulatan. Dayon, aron ang Ginoo muduol ninyo. Musulti ninyo ng Ginoo, magpakita ninyo ng Ginoo. Pinaagi sa pananaw. Kaya ako manggikuan ko na nga, munang gamay rata. Gamay rata, dili kadaghan. Kay, lahi man gunta, no? Lahi man gugubo. Lahi man gugubo prehan nila nga, no? Bira-bira bitaw. Ako dili ko. Kay, dumtang man ako ng lautan mo. Magdumot kikuan ng lautan. Muna dili ko tigkuan-kuan na, di ko tigdani-dani. Og mutuo sila, atong dawaton. Og mukuyog sila nako, ako pakuyugon. Pero nung nga, atong dani-danihon na natin. Napamantay gamay minuto, atong ibalik itong pagkabanhaw. Aron mahibaw na ito nga, preyata kamon ka. Kinahanglan maging mo tanan, nga magkamaogin mo. Kamo diha sa tumoy, dapat magkamao mo diha. Kay, lisod kayo na itong trabaho. Kinahanglan niyo, pili lang kay mata ang iyong pamasaho, basta uto. Papilo na itong basa. Eh, ang ato dili, clue raman, clue. Clue raman yung Bible, abinin nyo no, ano yung Bible? Clue lang ni siya, clue.
ang sumpay ani nas utok ang sumpay. Ay kanang Ginoo. Pag-iwas Ginoo nga unsa mang adlaw na banhaw si Kristo. Engko Domingo. Siya, next question. Ikapila sa semana ang ikatulong na adlaw ni Kristo. Engko ikapito. Mao naman. Ni biya man ang Ginoo. Yan ang itugyan din ako kung unsaon ako pag gama sa istorya ngano nga ikapito ng Domingo nga di man na ikapito sa kalendar ni Gregorio. Ngano ikapito na? Mo nga klura dihatag. Unya nauna ko. Ito matang no? Kung Domingo ni ikapito. Pati nakana kontra na ko. Bisan ka ng mga Katoliko Romano, kontra na ko na. Bisan Domingo ng ila, pero mahimo diya pong kontra kay di man ikapito ng Domingo nila, unang adlawan. Mutuo na sila nga si Kristo na banhaw sa adlang Domingo, pero di na mutuo nga kanang Domingo ikapito. Duha na akong kontra. Kontra na ko na, parte na ko ng organisasyon ng Domingo. Kani pong Sabado, makontrahan gihapon ko. Kani Sabado, di man na sila muyon nga kanang Domingo ikapito. Kaya ang ikapito, Sabado man po. Nganong ingon ani man ni Ginoo? Nga dili man imo inaandan. Ang naandan unang adlaw man ang Domingo, ikapito maginang Sabado. Sabi ninyo, kanang Ginoo tingog sa Ginoo nagtagak sa kong agtang diri. Siya sa iyo. Una nga klura ang Bible. Klo. Ang ato ani pangitaon ang sumpay. Kaya ang sumpay anang klo nas utok na to. Wala na diha ng sumpay. Na diri sa atong utok ang sumpay. Tanaw din na to. Unsa man gyud realidad sa pagkabanhaw. Kada pagid nang nangamatay na since birth. Sabay namatay since birth pa. Wa pa nakabot sa simbahan, patay na. Unsa man gyud tinuod? Katong nangamatay nga wala na sa kalibutan. Siyempre patay na, wala na sa kalibutan. Katong nangamatay na, no? Wa na ilawas, wa na nangalasa na sana. Mao na ikungon karon nga nas mga tao nga panahon yun dili na ato diretso ang istorya kanang nangamatay karon kung sila man nakamilyo ng nasbiteryo ang mga espiritu na asaran ni balik sa Diyos hindi ka kalimot kanang nangamatay ni uli ng espiritu na sa Diyos. Pagbalik aning espiritu mahisama ni Elias na pagbalik ginpakataw ni Elizabeth pagbuwa pag-ungalan Juan. Mao nga dunay dako kayong kasamok na muna sa taliwala sa mga Hudyo. Batok ni Juan ni Elias. Kay dunay mga Hudyo nga nituo nga si Juan mo si Elias, doon na po'y wala mo po nga si Elias si Juan. Yan naman. Kaya, ang ilang nahuna nga si Elias, nisaka man dito, nikaya, kaya man dito. Si Elias, nisaka, no? Dala sa kaning Alimpulo. Imagination naman, nisaka din na dito. Kung ano, lapos din na dito. Pareha anak si Jesus. Awak man sila kapantay. Alamat yan, ano? Kung atong kayo ni pag-analisa, tuyo dito Ginoo para karon panahon na naatay mabasihan. Naatay mabasihan sa atong pusay. Na kanina yung kaluwasan, kaning pagkabanhaw, ipagkatao dito balik, diri. Nga, naging dayon ang nangamatay na
anak ipabalik ngadto sa ilang mga inaan pinaagi sa pagkabanhaw. Ang uban gipanagsakit ngadto sa kamatayon nga nagasalikway sa kagawasan. Ngadto sa labi pa kamaayong pagkabanhaw sa kinabuhi. Ay, nakamay mo dawat. Mao nga ang iyahang silo sakiton siya sa kamatayon sa pagtuo o sa kalisod. Ayun man nga ang uban di panagsakit napaday sakit nga lami. Ha? Ang uban di panagsakit ngadto sa kamatayon wala di lami anak. O tanawan ninyo ning mga nangawala sa kong kamot nga niagi sa kong kamot ng nahimong asawa. O sutungan ninyo sila. Ilang gibalibaran o anak ni Dumao. O naon sa Manron. O ni dito pa sa Manila. Kay ilang gibalibaran kay sa pag-uban na ko, pobre mo kayo, pati mong pobre ha. Ay nangita sila sa lamian nga kanunay lamig na pagkaon di wala makalahupay maawa ngano man lagi ron nga ngayon maganig pinaskuhan kay palit og bugas way lami munang di pa nagsakit ngadto sa kamatayon nga nanagsalikway sa kagawasan sa espiritu. Ang espiritu mo gawas, hindi dawaton. Munang ako lahi. Eh, ganang espiritu, ako ng dawaton. Dawaton mo ginabo. Munang ako padesisyonon, ang pamilya, ang ginikanan. Kaya ano, isalit ko ito niya, wala ko tulubagon. Siya ba ang may tulubagon, hindi ako. Eh, nanak ko ka, anis o pag-amping sa bubuhan. Dili lang kay ang akong yampingan, ang akong mga lakang, mga lakang na ko, dili lang kay ang akong yampingan, akong lawas, ampingan na to. Dili kapatakan sa taon at mga kadaot, dili kilaw, patay mo na magugay. Yan ang may suka. Dili pa yung karong. Kasi mga 5 katuig pa. 7, 10. Patay, hapon. Eh, di naman na diyan ha. Na, sugot mo. Pulo na lang mo katuig. Sugot mo na. Isunod mo na yung ganan mo sugot na. Mahurot mo na kung kay kinihap. Eh, di na mahurot. Mahurot mo na. Pag-abot ko sa tuig, isa na lang. Saka ka na, huwag na yung Diyos. Ang mga yung always careful. Una nga, ako ang repo, sunod. Kasi lang, ako sila hotdog. Sige, may hotdog ko. Palitan akong hotdog. Ilan akong tagaan hotdog? Butang dito, no? Pakabok. Bukod, natalukod yung anak. Ikaw, baka ka mong ka. Sige, nananang hotdog. May galing na inanak kataas ko makawal. Paghatag na ko nila. Makawal man, di ako makano. Basta kay, huwag ko makapsi o parimanglo. Huwag ko makapsi o parimanglo. Hindi man kong parimanglo. Hindi na maging pagluwas ng mga tao. Hindi man day, pagluwas lupa-lupahan ito ko na gating up na. Gating up. Lupahan na nga ay gating up. Kaya di mo yan. Wala uli oh. Uy, gusto may labo pa ko ng pagting up mo. Ha? Kailangan kayo utot, ani. Sa pagkahimugso ni mo sa kalibutan, ipadala sa Ginoo kaning duha. Pag-ila sa maayo o pag-ila sa utan. Wala pa yung mataglaw ang Ginoo, nagpadala pag sinugo para tambagan na, para
mahitloan ka. Likayi ang dautan, pili ang maayo. Kana ang maayo, isa liko ang dautan. Huwag mo ka manimate. Pagdaot ni mo, wari ka na ako. No, wari ka na ako. Atili na na. Tanaw na ko na, masamot ko, napili na lang. Kaya nahinumdum ako. Ang balaod sa Ginoo kaingon, tugon, ang maayo sa yuta, mao inyong pagkatanaw. Kumingon pa nga, kanadeng, ano sa inyo na, kanang bugita. Lamig mong kainahog, lapit-aglapas kayo. Lukos, lumayagan. Pwede ka mo ba? Huwag sama. Kaya ginagman. Dili kay, di ka mo kaon. Kaya di na ipakaon, bawal na hikapon. So, ito may subanon ni mo. Ha? Asa na nyo gibutang ng imo pagbasa sa Bible? Ora ka dito sa daan, wala ka bago. Alang-alang po katurang daan, ang korek, ang bago, di na. Kung ano nga, kanang habol, isundan o tanang matang sa mananap. Ingon din, ang Ginoo Pedro, tindo kaon, ihaw. Ingon po Pedro, dili ko Ginoo. Ewan ko ko'y nakaon, na dili dinalaan, o mahugaw. Ingon na Ginoo, ayaw ginandig mahugaw. Ang mga butang na gihinluan na sa Diyos. Di sa ito pa, pwede siya kanon. Ay gihinluan man. Meaning, idawat ba na pwede na kanon. Pero, naaadit ko itong gingon ni Jesus, nagipilian o gisalibay. Itong sulot. Kaya na may mahugaw, nakita Pedro. Ang mahugaw kay wa man ikaon o isulod ni gilamoy man. Pero og imo po dito kanon makaon. Tanawa na putiti. Kanang sa una ang kanon nga hala sawa. Karon handulukay kita una, ikilaw. Tanawa nang koy kilaw. Gidakop ng handulukay, mga tangkig itong kilaw. Makaon na. Kanang putiti makaon na. Nasa una, di man na makaon, kaya makahilo man. Mao nga, kanang naang butanga makaon, pero makadaon. So, asa man ka mo pibor? Sa gingon nga ang maayo lang sa yuta. Mao'y inyong pagkakanon. Sa ito, pagkanang walay, kontra sa atong lawas. Manok. Kasi waiting na po ng manok nito. Saan man ang manok nga naman ay kontra. Kasi mawala ng tinibog na ito, anak. Ha? Mag? Basta kay hilang kanunay. Kunya, kita'y mamuhi, pwede na. Manok karon, manok ugma, manok pirato kita dili nga isang simana, manok. Madawat yung tawa to. Kanang manok kanang ka kanunay. Kanunayo na. Pero tilaw lang, tilaw. Nagsumpa kong piri. Diri. Kaya doon na may naluroy diri piri. Duha ka buok, 1 kilo. 300. Ako itong nahuna, mag-uso pa'y layaw dito. Gusto mo sa mga singgit, kiri, labas! Bahala ka labas, dia. Hindi mo alam, hindi mo? Gagmay pa, kaya nalang katagas, 300 na mo. Isupa na mo niya. Supa. Ang itistingan ko mga kaupan ng kusumpa ng kaupirit, ako tuban ng kaupirit ay. Ako yung tao mo ko gamay. Dito sa taas, gamay lang nun. Matangkay, mura mo kong nadunlan dili. Pagtulo na ko na, mura kong nadunlan ba? Hindi na kumutlo. Hindi na kumutlo na. Kaya, makakuha mo ko na. Tulingan. Palit-palit tulingan. 1 kilo. Dagko. Tulingan nga putlis ha? Dahil ang ilopin. Yun. Dahil gitula.
Aw, lahat itong giunon, lahat itong gitula, dili kay giunon din gitula. Gitunga, then ang katunga giunon, ang katunga buot gitula. Mutumog sa dili no, alam mo gabana-bana nila, wa mo ginahurot mo kung ilang gihata. Ang usa kahiwa, katunga ang ikaw, ang tinton ko, ang biyaan kay, mura kong gadunlan nga po. Nga no mali nga, lami mali mga isdaan ako sa una. Ilawon mga inako na. Mura kong nadunlan, di na kong utro. Di na kong utro na. Kaya nga naman, kanang tulingan, dili mo na siya maayo kay sa madugay ni mo kauna na mubato mo gini. Yang malaos ang imong atay. Kung ay sikreto, ana, o kanang tiri, mulaos ang imong atay. Paglaos sa imong atay, magkadipo-dipo na rin kagatos doktor, balik-balik. Imbis nakapalit ka diyuta, imo na po gibalik yan balik, kaya imong ipa-doktor. Nakapalit na unta kag kalubian, imong inabruran, dugay 20 katuig imong abroad, ihinay-hinay po nimong prinda, kaya ibalik-balik po imong doktor. O niya, bato ka simbahas na tuligo, nasa lagi tawag dito sa Sakramento. Bisan pag dininto sa Sakramento, dito mulian. Saan pa kaulian nga di makamunda kasi magkakaon, kaya magkabawali silang pare, kaya trupuputo ilang pare, kusong bubo kapap. Kita dilita na. Ako, lahit ko kayo. Isabot na kong Ginoo. Ayun ang Ginoo. Ingon itong babae. Kana siya ako ang pinuod na mananambal sa kalibutan. Ako yung nakunabali. Mananambal ko sa kalibutan. Kalibutan ang tambalan, hindi yung mga tao. Kung saan ako pagtambal sa kalibutan? Una, tambagan. Dayon, tuntuan. Kung unsa ang angay na itong tango. Inhala. Muna kita, hindi na ito na mag-una. Kamu ilan dito samal. Pero may kita na dito. Napa sila ituyo. Napaibigsin. Sige lang. Sige lang kayo. Ilubog naman na sila. Abot naman nilang panahon na pag hinilakay naman nila sila apo ng minatay. Sige sila kaon isang bawal. Bawal ako ko lang bawal. Igani ko, ako sinubo ko. Principal. Galikay gani ko. Kamu na hinuon, di maglikay. Nga ugluwason mo, ano man ako na magsukot. Galikay ko. Nga sila kay may fixing, na ituyo. Sige. Lami lagi ng utang, huwag na ituyo. Prito-prito pa yun. Sa ato, dili. Nana. Karon, balik ka. Uy! Wala naman ay tayo hurat di ay. No? Sayang. Sige. Atong ibalik sa atong padre.